Ang Ginoo naghangyo nga ang atong kasing-kasing atong ihatag niya tungod kay kahibaw siya nga ang kasing-kasing is deceitful. Malinglahon ang kasing-kasing. Naa sa imong kasing-kasing ang pagbati sa pagkamaninumtanon, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati sa pagkamagihatagon, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati nga dali masuko, ang pagbati nga dali mangluod, naa sa imong kasing-kasing. Gusto ka mo alagad sa Ginoo nga matinud-anon. So, be careful with your heart. This is a good reminder to all of us that we need to be careful with our heart. Kay ang kasing-kasing importante kaayo sa tao. Kung ang imong kamot maputol, mabuhi pa ka ba? Imong tiil maputol, makalakaw pa ka. Pero kasing-kasing na gani may mo, mapaong, wa naging kay mahimo. Mao na nga, last February 28, pag sakit gyud sa ako ang diri sa akong likod, at bang ani ba? At bang ani, diri sa luyo, pertig yung sakita. Pagpaduong pa lang nako dito, nga muuli nako sa among balay, murag nawala nga akong gipahilot. So niagi ko dito padong sa Chongwa, kaya naman ko'y paborito diya, nga kanabitang saging ma'am nga pinaypay. Nihapit gyud ko dito kay maumay akong ganahan dito kanang pinakaging ba. Pag abot nako ang nakaparat kay wa pagyod. Unya di ba na paborito nako ng agiana ng highway kay dinhi gyud ko mag-agi sa SRP. So katong panahon na dito gyud ko giniagi kay gusto ko mopalit lagi og pinaypay nga saging. Unfortunately wala. Pag abot nako sa Birama nga mga siguro mga tunga na lang sa kilometro moabot nako sa Adventist Hospital Cebu kon Miller Sanitarium and Hospital formerly. Aksyon na magsakit akong diri sa kanang atbang yun din eh. I really did not expect nga heart attack to because akong hunahuna nga heart na amang kuno din ng heart. Unya, wa may sakit gyud tuwa man sa likod ang sakit. So akong hunahuna ko nga maula gini basta sigigdag napsak sakit ang luyo na noon. Pero natingala lang sa ko nga ang kaning ugat din nga dako ni burot man. Sigo ano burot gyud ako gyud. Uy, so sige na kung kuan. Mura na nakuwang naman ang akong ginhawa. Nya ga-drive ko. Kung mag-natural ko, murag mapaw, murag kuwang gyud. Pero kung akong paburot-buruton akong tiyan, ana ari ko maginhawa. Hala, murag ma-okay man. Iko hasula sad ani og inani na lang ni permanente no. Iko makaabot jud kog hospital ani. And I really praise God when I called up Dr. Pipito, Evelyn Pipito, atong pinalanggang presidente sa Adventist Hospital Cebu. So akong inan, Dok, murag lain akong dughan. Ingon siya, kisa may mong kauban, Pastor. Ako ra. Asa ka? Kung ga-drive ko rin siya, ha? Siya, mas nindot ko no, nga mo, kung pwede di na lang kung mag-drive, huna-huna na ko, traffic ra ba? Unya og di ko mag-drive mo akong i-parking mag-atang pa ko traffic niya samot ko kadugay ako lang Lord paabtan lang kog Miller Ginoo kay kung gusto pa nimo nga gamiton ko sa buhat paabtag gyud kog Miller paabtag gyud kog Adventist Hospital Cebu and by God's grace nagpasalamat ko sa Ginoo nakaabot ko dito then giasikaso ko sa ato mga doctors mga nurses then akong pinaka-doktor gyud diha nga sa ako ang si Dr. Leslie Adlaon. So gipahibalo din nila. Then sakit mo gitirahan dayon kog pain reliever. Wa na ko kabati gyud sakit ako hunahuna anong pa-admit pa man ko nga okay naman. Gi-admit gyud ko dito sa kwarto pag abot na ko sa akong room. Gipatawag man sa nurse ang akong asawa. Ma'am, makikistorya si doktor. Gaduda na ko ba nga naman akong asawa adto man gid siya gawas istoryahon di ba kasagaran nga kung padong napatay bito ang pasyente i-preparar man mga anak mga kayay ka murag madiskuido ko anida murag lisod na ning ano ngadto magipatawag doktor di man ko padunggon ug unsay istoryahan
Ni pagkataon-taon ni sulod akong asawa, siya nga, ay, ibutang ko no ka sa ICU para ma-monitor ka. Alala, samot na lain akong hunahuna, ma-ICU na, gidnoong ko aning kalakiha. So, di ay, gi-troop eye test ko, kanang mo determinar og nag-heart attack ba ka, kung ibutang na to, ang normal is 80 to 100. Ang ako is 1,000. Pag abot po day sa room, giusban ko, nahimo ng 8,000. Murag ginana ang comparison ba? Mao to nga isulod gyud ko sa ICU, pero ako, wa man ko'y gibati, kay gitirahan na siguro kog pain reliever lagi, pero ikaw nga ano man ha? Pag abot sa ICU, ang akong nurse, akong gipangutana nga, unsa magyod na umagad ni Pastor Dinoy, dayon sa magyod siya, uy, okay ra Pastor, gi-comfort po kog maayo ba na? Sakto ba? So, mintras na ako dito, kaya naman ko yung cellphone, akong gitanaon sa maning machine na, ay para mas oxygen. Google dayon, Google, nyatan ang numero, pila na agi ko'y problema. Patanaw rin para sa at least makuhaan ko kung naagi ko'y problema. Patulgon ko mga alauna, niingon naman ang nurse nga, wa pa magyud ni natog, Dok, kadungog ko ba? Ay, balik man siya, Pastor, tuog na Pastor, aron makapahuway daw ka. Yoday, kanang, o gusto gyud ka nga matuog ko no, kay di magyud ko matuog, kay mahadlok man kog makatuog. Ani na lang, butangi kog oxygen. Unya wa man kay order ko nga. Inas doktor nag-order ang pasyente. Pabutang kog oxygen kay nga ako simba ko og mapaong at least na ko oxygen di na ko manawag. Ya, di ako nang ipabutang dire. Ani hangyo man ni sugot butang. Di man po ko katog kay mura mag-na vulcanizing dire nga kanang sa kong magsiyok-siyok mag kuyay. Pero by God's grace nakamata jud ko pag-augma alas 6 na kapin. Dito nasad ko na, Pastor, kanang aron daw mailhan, unsa sakit nimo sa imong mga kuan, tan-awon dito sa perpetual succor, nya i-angiogram ka dito, aron makita gyud og unsa gi ay pag-abot dito gingnan ko nga gusto ba ko makahibaw kung unsa o matuog ba ko nga Dok, kanang tunga-tunga lang anesthesiologist ba? Tunga-tunga lang, Dok. Then makamata gamay niya, napo ito gamay. So ano ba? Gipatubang ko nila sa dako keng TV. Naa si Dr. Leslie. Komportable ko kay basta naa ang imog yung doktor murabag na psychological ba nga makakita lang ko sa upaw-upaw po ni Dr. Leslie murabag maarang-arang sa dakong pamati dito ba nga naagi ko'y klarong kaila ba nga naagi ko ako doktor mismo naagi murag kuan ba Ginoo at least naagi akong doktor. Pastor, tanaw, kita dito na ang duha ka ugat sa ako ang kasing-kasing di ay halos na napuno sa kolesterol. Halos na napuno sa kolesterol. Mahinumdum na dayon ko sa tambag ni Dr. Grace Avilana. Kung pwede, Pastor, biya na gyud ka ng mga may pagka-kolesterol ng mga bangkaon. Kay Pastor Barliso, bisag pastor na hangol man gyud kayo kanang kana bitang manok, bitang adobo, murag perti man yung lamia, murag nindot, gyud kay paminawon ba? Pero sa diha na ako na'y magsigig tambag ron sa mga biya na mo, biya kanang. Pero ang point nako is, ang kasing-kasing importante kaayo. Be careful with your heart. Kinahanglang magmatngon ta sa atong kasing-kasing. Kaya maunay usa ka importante nga naa sa ato ang lawas, ang kasing-kasing. So ang handom sa Ginoo nga kita magmatngon sa atong mga kasing-kasing. Mauna mga kaigsuonan nga nag-ingon siya nga let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. So my dear friends, karong gabi una gusto nako ipahibaw ninyo nga naghandom gyud ang Ginoo nga ang atong kasing-kasing isurrender nato sa iya. Dili pwede nga muduol ka sa iya nga di nimo isurrender ang imong kasing-kasing kay ang kasing-kasing bantayanan kaayo. So I need to use my laptop this time. So
we need to give and surrender our hearts to the Lord. So, tonight, our topic is very, very important and very essential. So, okay, good. At least, gawas na. Di na ako gamiton. So, be careful with your heart. Jeremiah chapter 17. Kato na lang dako palihog. Dili na lang katong presenter's view. Kato na lang yung dako para nga kita nako. So, be careful with your heart. And Jeremiah chapter 17, verses 9 to 10 from the King James Version. The heart is deceitful above all things, and it is exceedingly corrupt. But before we proceed, I would like to request everybody to please bow your heads. Father God, who art in heaven, tonight, Lord, we are challenged by the connection of our presentation. We have some challenges in the technical aspect. May thou bless our presentation, O God. We need the Holy Spirit to guide us. May thou bless our PowerPoint in order for us to be guided in our presentation. Bless all our audience. Give us wisdom to comprehend your message. And I need your Holy Spirit to inspire me. May I speak, O God, and to represent Jesus before our viewers tonight. Thank you so much for loving us. In Christ's name we pray. Amen. Okay, so Jeremiah chapter 17, verse 9 to 10. The heart is deceitful above all things, and it is exceedingly corrupt. So we are reminded by the Bible that God is deceitful. And because of that, ang gihimo sa Ginoo, Proverbs 23:26, He said, "My son, give me your heart." And the word son there, it refers to, it's a general term, it refers to the children, son and daughters. My son, my daughters, please give me your heart. Ang Ginoo naghangyo ng atong kasing-kasing atong ihatag niya, tungod kay kahibaw siya, nga ang kasing-kasing is deceitful. Malinglahon ang kasing-kasing. Naa sa imong kasing-kasing ang pagbati sa pagkamatinumtanon, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati sa pagkamagihatagon, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati nga dali masuko, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati sa dili pagkamagihatagon, naa sa imong kasing-kasing ang pagbati nga dali mangluod, naa sa imong kasing-kasing kung gusto ka mo alagad sa Ginoo nga matinud-anon. And because of that, God is asking us, give me your heart. You know, when the Bible says in Proverbs 23:26, my son, it mentions and refers to a son and father relationship. And give me, that is the request. Your heart, it's the requirement. My son, give me your heart. There is relationship, there is a request, and there is a requirement. And that requirement is to give our heart to Him. Siya mismo nangayo sa atong kasing-kasing. Ang tao magod, ang kasing-kasing sa tao, usahay mas i-consider niya ang outward appearance. Mao na diha inyo makita sa screen nga ang 1 Samuel 16 verse 7, man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Ang importante sa Ginoo kasing-kasing. Dili ang naa sa gawas nga imong makita. Kay daghang tao nga gwapo kay tan-awon sa gawas, pero maot kay kasing-kasing. Ganahan kay ka nga imong bana perting gwapuha. Nya daghan kay mong tag-iya. Hastang paita. May pa ka nang alimuot kay dagway kay wagi kay kompetensya. Bahala na diya, way mamunit na, ako ra na, di ba? Ako ra na, way manghangol na. Pero kung naaman lay, gwapo, gwapa, unya,
nindot po kasing-kasing, mas labing maayo. But what I mean is, God concerned so much on the inside. Ang handom sa Ginoo, dili siya anang gawas. Pwede siguro nga naa kay kakulangon sa gawas, pero ang importante sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Mao na nag-ingon siya, "My son, give me your heart." Kay ang iyang gusto nga sa dili pa siya mubalik, ang atong kasing-kasing masurrender na nato diha niya. Kini nga tawag gud ha, Stephen Hawking. Kung imong tanaw, mag-anak ba niya sa kay pa sa iyang kuan. Pero tanawa lang, world famous English theoretical philosophers. So, sa atong mga viewers nga, sa pagkakaroon natin 2.5 na viewers, akong ipahinumdom ninyo, nga importante sa Ginoo ang kasing-kasing. Dili ang unsa. Bisag unsaon pa na ninyong pangarti ang inyong naong mapuno na na sa unsay nga na foundation, mga unsa da. Bisag punon pa na nimo. Ang importante sa Ginoo kasing-kasing. Kanang imong punon sa foundation, inigalimuot kayo, mga tagak ra man gyapon na, di ba? Unya, mang lipstick ka, inigkakuan, mawa ra gyapon na. Pero ang sud sa imong kasing-kasing nga imong ihatag sa Ginoo, di na mawala. My dear friends, ingon siya, "Believe in God, let not your heart be troubled. You give me your heart. In my Father's house, I'm going to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again." Nganong gusto sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing, atong ihatag niya, tungod kay naa siya handom, nga mubalik siya gusab, kuhaon niya ang mga tao, nga katong kasing-kasing, na surrender diya sa iya. Abi ninyo, no? Lain-lain ang relihiyon ron panahon na. Silang tanan, puros nagpreparar alang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. That's the main purpose. Nganong ilang gihandom, mamutuman sila sa kabubuton sa Ginoo, mutuman sila sa kasuguan sa Ginoo, aron mapreparar sila inigbalik sa Ginoo. Ang grasya may muhatag nato. Kaluoy ra sa Ginoo may muhatag nato. Gikinahanglan niya nga bunga sa iyang kaluoy, bunga sa iyang grasya, ato sang tumanon ang iyang kabubuton. Nganong ihatag nato ang atong kasing-kasing, tungod kay nag-ingon siya nga ako mobalik pag-usab, nagpreparar ako balay didto alang kaninyo, alang ni atong mga tao nga nagatuman sa iyang kabubuton. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. I go and prepare a place for you, and I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Kung asa gani ko, tuasan ka mo. Nindot kaayong paminahon nga makikauban ta sa Ginoo nga hangtod sa wa nay katapusan. Lipay magayta si kuykuyog anang inyong uyab nga. Di pa na Ginoo niya, mga asawa niya, di ay. Sige ingon nga ikaw raw wa nay lain. Nya may baw-an nimo ng asawa naglain. Mas may sa din nang makagitag inana ro maliksyon sa atong kasing-kasing. Unya diha sad masugkod kung unsa sad gyud ang imong pagtuo sa Ginoo. Kana bitong nagmatinud-anon ka sa imong uyab. Nya himan-himan na minyo na deglain. Napoy akong nahibaw-an nga murag unom sila kabuk sa ilang balay. Mga 23 ka tuig o 25 ka tuig ang kamagwangan niyang anak ningadto sa Manila kay manarbaho. Pag-abot sa Manila, ningadto siya sa iyang amigo, dito siya gapuyo. Pagkabuntag sa iyo, ningadto siya sa ground sa kanang gawa sa iyang amigo ba na. Kita man siya sa iyang silingan nga dako po kay nga balay, napoy kural. Pareha-pareha magnaong siyang papa. Hala. Ako mo jud ang papa. Nangutan na siya sa iyang gipuy-an. Kailan man na inyo silingan diha, bro? Oh, singa na. Agoy kay angan, pareha magngan siyang papa.
Siya apelido anak. Pareha sa apelido siya papa. Siya, nga naman na siya diha, siya dugay naman na. Ang kamagwangan, anang anak nga by 5 na edad. Pareha sa silang edad. Wagid kaagwanta ang bata. Nakikita siya sa iyahang papa. Dito pa nahibawaan, kay iyang papa siman man. Dito pa nahibawaan, nga maoday inig uli sa ilang balay, usara kasimana, moingon na din nga, mag-schooling ko. Mag-schooling nga to, ama day pamilya lain sa Manila. Maoday dali ra kaya sa ilang balay. Adto naman day hinuon magdugay dito. Kung pila ka tuig siya diha sa iyang balay, mausad ang iyang pila ka tuig dito sa iyang pamilya, duha na iyang pamilya. Pero, gwapo kayo, oy. Taas kayong tawahan na. Kanang tall, dark, and handsome yun. Di para sa mga small and handsome in the dark. Iya ka na yung... Iya ka na... Klaro yun ba? Kanang tall, dark, and handsome yun. So, pugi niya. Mangistorya, perting hinaya. Okay mo lang tanawon ang outward appearance, gwapo gito, hana. Pero ang Ginoo nag-ingon, He is not concerned so much on the outward. What He needs is the inward. He needs our heart, and He is inviting us, my son, give me your heart. Mo na ang importante sa atubangan sa Ginoo, kasing-kasing ang iyang gikinahanglan. Dili ang imuhang dako kay nga balay, dili ang nindot nimo nga sakyanan, dili ang daghan nimong mga yuta, dili ang daghan nimo kayong kwarta. Ang akong gikinahanglan, ang imong kasing-kasing nga imong ipreparar sa di pa kumubalik. Mo'y handom sa Ginoo. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. My point tonight is, we should always remember that God is coming very, very soon. We already have discussed last night the signs of Christ coming. Kung imong tan-aon, ang tanang ilhanan nga gihatag sa Ginoo, nangabot na. Ang iya nalang gihuwat nga ang maayong balita iwali sa tibuok kalibutan o moabot ang katapusan. Mao na nga daghan rong mga pundok nga grabing winalihay gyud. Para mo balik ng Ginoo. Ha? Para mo balik ng Ginoo. So alang sa mga tawo nga naandam, lipay sila. Bulahan nga paglaom para nila ang pagbalik sa Ginoo. Sa dinhi si Ginoong Hesus sa diha nga gibayaw siya sa langit. Ana ditong mga katawhan, mga tinunan naghangad sila. Giingnan sila. Men of Galilee, anong nagtindog mo og nagtan-aw ni Ginoong Hesus nga gibayaw sa langit? Kaning Ginoong Hesus nga nakita ninyo nga gibayaw paingon sa langit, mobalik siya pag-usab. Nindot kay nga assurance. Mobalik siya pag-usab, will come again in the same way as you saw Him going into the sky. Kung unsa ning paagi ang pag-ani, nakita ninyo ang pag-adto sa Ginoo, mao gihapon nga pamaagi. The Lord Himself will descend from heaven with the voice of the archangel and with God's trumpet, according to 1 Thessalonians chapter 4, 16 and 17. Gikan sa langit, may ingon sa Biblia, nga mo dadon ang mga katawhan sa Ginoo paingon sa langit sulod sa 1,000 ka tuig, and after 1,000 years sa bakasyon sa langit mubalik dinhi sa yuta kay iyang ipakita sa mga tao nga ang iyang nindot ang iyang paghukom justified kanang meaning buti pasabot nga insakto sa hustisya nga iyang ipakita alang sa mga tao nga ang iyang pagbalik. Aron iya makita, iya ipakita sa tanang tao nga ang kadtong makalahutay sa katapusan, mamaluwas. Kadtong malahutay sa pagtuman sa iyang kabubuton, maoy balikan niya. Kadtong mga naandam nga kasing-kasing, maoy kuhaon sa Ginoo, inigbalik niya. Matthew 16:27, for the Son of Man will come in the glory of His Father with His angel, and then He will render
to everyone according to his deeds. Dili jud ta ka pangulipas inigbalik sa Ginoo kay ang iyang paghukom sibo gyud sa imong ug akong binuhatan. Daghan bero na priso nga matod pa nila wa gyud untay sa nahukman. Luoy kay gyud. Pero sa tubangan sa Ginoo, di juga ka pangulipas kung maluwas ka, kung dili ka maluwas, sibo gyud sa imong binuhatan. Luoy kayo ang hustisya sa kalibutan, lahi sa hustisya sa Ginoo. Kung kamao mamakak, usahay, malibre. Pero sa Ginoo, dili pwede. Then, if anyone tells you, behold, here is the Christ, or there, don't believe it. Nag-ingon ang Biblia. Kung naa gani mo ingon ninyo nga si Ginoong Hesus naa dire, ay gyud tuwa na. Moingon gani nga si Ginoong Hesus tuwa dito, ay gyud tuwa na. Mabito sa una batan-on pa mi ba? Na may istorya nga si Ginoong Hesus naa kuno dito sa lutupan. Nangadto sa good taon dito ang mga magtiayon, daan nila dito. Pero ang ilang problema kay ang Ginoong Hesus dito sa lutupan, mamili mga asawa nga arang-arang ug naong nga maoray iyang patimanon dito sa iyang kwarto. Murag ni action kuno og pangabubho ang mga bana, pero kay sayang man kay Ginoong Hesus biya ang nagkuan. Pero nakabasa sila sa Biblia, dito sila mangadto oy. Kanang moingon nga nas Ginoong Hesus dito niya. Ang problema pag yun nila kay ang mga asawa nga arang-arang og dagway nangamabdos man noon. Unya og ila kuno nga ilang hunahuna Ginoo biya to. Nakaingon ko pa nga akong ginahuna karon ba? Luoy mga tao, kung nakabasa lang gyud unta sila sa Biblia, kung ang tao naalay panahon sa pagbasa sa Biblia, di gyud sila malingla atong istoryaha ba? Di nila ko magngana, nabi say, daghan nituo nga naabi sa atoa sa Pilipinas nga siya'y Ginoong Hesus, daghan ba sa nituo niya? Nga siya po si Ginoong Hesus. Nag-ingon ang Biblia, if anyone tells you, behold, here is Christ, or there is Christ. Don't believe it. Ayaw tuon niya na, because ang pinadayang Kapitulo 1, versikulo 7, nag-ingon, behold, He is coming with the clouds, and every eye will see Him. Ang mata, ang another version, nag-ingon, all eyes will see Him, including those who fears Him. Maski katong mga tao nga nagdughang ni Ginoong Hesus, makakita sa iya. So, buoti pasabot, inigbalik ni Ginoong Hesus, walay tao sa tibuok kalibutan nga dili makakita sa iyang pagbalik. Manay na kanindot og naatay panahon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Naatay panahon nga mubasa sa Biblia. If you want God to talk to you, read the Bible. If we want to talk to our God, pray. Inana ra ka simple. Gusto ka makikistorya sa Ginoo, ampo. Pero kung gusto ka nga Ginoo makikistorya nimo, basa sa iyang pulong. Imong mabatian diha kon unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. The more you read the Bible, the more you will realize your nothingness. Mao na tungod ni anak, kinahanglan sa Ginoo, ang akong kasing-kasing, ang imong kasing-kasing, itugyan sa iya. Ang handog biag sa Ginoo nga kita yung tanan mga luwas. Nag-ingon ang 1 Corinthians chapter 15, verses 51 to 53, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we will be changed.
For this perishable body must become imperishable, and this mortal must put on immortality. Ako nang giyelo diha ang we will be changed. Ako nang gibutang diha bold gyud na nga inigbalik sa Ginoo ang atong lawas nga madunuton, mailisan og di madunuton, ang atong lawas nga naay mga diferensya mawala na. Kung karon upaw ka, igbalik sa Ginoo, nananay buhok. Kung karon na kay buhok, igbalik sa Ginoo, upaw na ka. Dili. Kung na kay diferensya sa imong lawas sa imong tanaw, alid ana sa Ginoo og kompleto na. Kitang tanan pareho na ta kagwapuha diha sa himaya sa Ginoo. Amen. Sa pagkakaroon na atay mga insecurities. Hindi gyud na ako malimtan ang ingon ni Pastor Sammy Villarin ba? Magsige kag tan-aw sa samin unya. Sa una ko no batan-on pa siya dito sa Masbate. Na kuno slay sa amin nga maglagot gyud siya magtan-aw ka. Bati mo kuno kay siya now. Iya pa bitaw kuno ilabay kagay lagi. Ipalit kuno siya laing sa amin. Gwapo man siya. Kung gusto de kuno ka magwapo, kana de kuno sa amin nga baga imo paliton. Kay kana de kuno nipis, mura de kuno nagmuhiwi imong naong. Bantog ra siya nga pero siya kung mubo sa kuno kag ilong, ang sikreto ana, mutanaw kag sa amin, itakilid kuno nimo gamay. Ano ba? Yung Pastor Villar siya, sayo naman na. Kaya magsige kag kagol, tanaw ka sa amin, bubuha ginakog ilong. Ang imo-himo ko rin, takilid gamay, di ba mataas imong ilong siya, depende ra na. Ang bot ipasabot, sa pagkakaroon na atay mga insecurities, di na lang nako i-explain pa. Daghang insecurities sa tao na iuban di makontinto sa ilang height kay mubo, napoy mga tagas di makontinto magbako-bako kay mauo sila nga sila'y kinatasan, napoy mga tao nga gusto magpaniwang, napoy mga niwang gusto magpadako, na mga tao itom og buhok magpablandi, ang mga tao pong brown magpaitom. Unsa na lang himuon sa Ginoo? Kung ikaw na kontinto sa gihatag sa Ginoo nimo, dawatan na lang na. But if you have insecurities today, when Jesus comes, we will be changed. Ay kabala ka. Kung nagmahay ka, ay kabala ka. Igugma, maura na gyapon, basta di pa maabot ang Ginoo. Pero kung mulahutay lang ka sa pag-alagad sa Ginoo, inigabot niya mga bag-o na ta. Dili na ngay kamay hihatag. Let us give and surrender our hearts to Jesus. For our citizenship, this is a reminder to us. We should have our focus in heaven. Because our citizenship, spiritually speaking, is not on earth but in heaven. Tuwa sa langit. From where we also wait a Savior, the Lord Jesus Christ, who will change the body of our humiliation to be conformed to the body of His glory. Kung unsa ning atong lawas nga madunuton, inigbalik sa Ginoo, mahimo na ning lawas sama sa Ginoo, uban sa iyang himaya. Iya na ning alidan, iya na ning ilisan, inigbalik sa Ginoo. Nag-ingon ang Biblia, kung ikaw wala mahatag nimo ang imong kasing-kasing sa Ginoo, inigbalik ni Ginoong Hesus, wa maandam ang imong kasing-kasing. Nag-ingon sila nga tagui kami, muadto sila sa mga bukid, moingon sila tagui kami, tabuni kami, mungadto sila sa langob, ingnon nila ang mga bato, tabuni kami, kay dili mi makaharong ni anang Ginoo nga among nakita. Kung dili pa nimo mahatag ang imong kasing-kasing, dili ka ma-ready pag-abot sa Ginoo. Ang imong isinggit kani gayelo. Revelation 14 to 16. 6 verses 14 to 16. Fall on us and hide us
from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. Tabuni kami, tagui kami, gikan ni anang dagway, naong ni anang naa sa trono, nga mao ang Ginoo. Kung dili gani mapreparar ato mga kasing-kasing, mga pinangga na mga viewers, inigbalik sa Ginoo, motago ka, samas giingon sa Biblia, muadtos mga bukid, magpatabon, muadtos mga bato, magpatabon, muadtos mga langob, motago, kay dili sila makaako. Muharong sa himaya ni Ginoong Hesus. Pero ang reaction sa mga matarong, nga ang ilang mga kasing-kasing nahatag nila sa Ginoo, muingon sila, "Behold, this is our God." Tawnawa, mao ni ang among Dios. We have waited for Him and He will save us. Dugay naming naghulat niya, siya magaluwas ka na mo. Pagkanindot sa pagbati sa mga tao nga naghatag sa ilang kinabuhi, naghatag sa ilang kasing-kasing sa Ginoo. Kung ikaw na andam sa pagbalik sa Ginoo, you will say, "Let us be glad and rejoice in His salvation." Managlipay kita kay naabot na ang Ginoo nga dugay na natong gihulat. Mao na nagingon ang Bible, "He who endures to the end shall be saved." Now you know the principle that the Lord has given us. Padayon sa imong pagdawat kang Ginoong Hesus, ingon nga imong personal nga manluluwas. He is giving us the signs. He is giving us the encouragement that in times of crisis, just remember Christ. And He is giving us the signs of His coming, the nearness of His coming. Nakita na nato ang tanan nga mga ilhanan nga hapit na siya mubalik. Karong gabi una ang iyang gikinahanglan, ang atong kasing-kasing isurrender nato sa Ginoo. Sa panahon nga si Adan, si Iba nakasala, siya mismo nitawag, nangita, "Adam, where are you?" Karong gabi una mga kaigsuonan, ikaw ug ako, nalayo sa Ginoo tungod sa atong mga kalapasan, tungod sa atong mga kasalanan. And He is calling all of us, "Where are you?" Because He wants us all to surrender our hearts to Him. And He wants all of us be with Him when Jesus comes. My dear friends, remember always 1 Timothy chapter 2 verse 4. God desires all men to be saved when Jesus comes. I would like to underscore the words, the statement, all men. But ipasabot ang handom gyud sa Ginoo, kitag yung tanan, iyang luwason sa iyahang pagbalik. When the Son of Man shall come in His glory, and all the holy angels with Him, then He shall sit upon the throne of His glory. And before Him shall be gathered all nations, and He shall separate them one from another, as a shepherd divided his sheep from goats. Then shall the King say unto them on His right hand, "Come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you." Kung ikaw na preparar, kung ako na preparar, kung ang akong kasing-kasing nahatag nako sa Ginoo, siya magaingon, magakalipay kamo kay ang atong Amahan sa langit, ania na magakuha ka nato. So my dear friends, tonight, inigbalik sa Ginoo. Kining kalibutan na, alid-an og bag-ong langit og bag-ong yuta. Let us remember, the heart is deceitful above all things, and it is exceedingly corrupt. So God needs our hearts. He needs us. He wants us to surrender our hearts to Him. Gusto niya ang atong mga kasing-kasing, atong ihatag niya. Mauna ang handom sa Ginoo, dili niya ang outward appearance. Ang gikinahanglan sa Ginoo, ang atong kasing-kasing
Kung unsa ta ka matinud-anon diha kaniya. That's why he said, "My son, give me your heart." Nining kagabhion mga kaigsuonan, ayaw tuguti nga tungod sa imong kasing-kasing, dili ka makakuyog ni Ginoong Hesus diha sa langit. Ayaw tuguti nga tungod sa imong kasing-kasing, ang imong pamilya imong mabiyaan. Ayaw tuguti nga tungod sa imong kasing-kasing, ang focus sa imong kinabuhi na sa mga kalibutanon nga butang, hinunua, ihatag na to atong kasing-kasing sa Ginoo, aron ang focus sa atong kasing-kasing, mga langit nun nga mga handom sa Ginoo. Let us be careful with our hearts, because heart is so deceitful. And because of that, God is reminding us, God is inviting us, "My son, give me your heart." And I hope and pray when Jesus comes, all of us be with Jesus for eternity, with our families. I know we have different crises in life. I know we have different challenges in life. What is important? Let us just give our hearts to Jesus. May God bless us all tonight. Amen? Amen. Thank you so much, and God bless.